Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsuon diyan ni Kristo, nagsugod kita karon og bag-ong semana atong iampo ang matag usa ka nato nga sa kanunay magiyahan kita sa atong mga pagabuhaton subay sa kabubut-on sa Ginoo. Atong iapil sa pagampo ang atong mga birthday celebrants karong adlaw. Naguna niini ang atong higala nga si Father Johnson Ente, apil sab si Michael John Robles, si Maria Nita, Philip Cesar Asonto, Jason Baldiso, o Christian Philip Tan. Ug uban pa nato nga mga birthday celebrants o mga wedding anniversarians. Ato sab nga iampo ang prayer intention sa ato ang mga igsuon nga mo take og board examinations. Magampo kita lang sa kayuhan sa panglawas sa atong mga kahigalaan, ilabi na para kang nang Judy, kang Maruy, kang Esther, kang Jacinta, Crescencia, Nesitas, Mario, Milicia. Atong iampo ang kapahulayng dayon sa mga kalag sa purgatorio sa atong mga minahal sa kinabuhi, labi na ang mga paring bulanon o mga obispong bulanon nga nauna nato ngadto sa laing kalibutan. Apil usab ang mga kalag ni Jansian, Teofana ug Antonio. Alang sa itong mga personal intentions, atong ipadangat ka na ngadto sa Ginoo diha sa atong tagstag sa mga kasing-kasing. Anda mo na to karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios, pinaagi sa pagduol kaniya aron mangayo ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ginoo, moabot unta kanamo ang gahom sa Espiritu Santo, pinaagi niini makahimo kami sa paghinumdum sa imong kabubuton o pagpuyo sa pagbinuutan nga kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Unya, miadto si Pablo sa sinagoga, ug sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawhan sa walay kukahadlok, nakiglantugi ug naninguha pagpasabot kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang Diyos mitindog,
ang iyang mga kaaway nagkatibulaag, ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan, maingon nga ang aso gipalid, mausab sila, ingon sa talo nga milanay atubangan sa kalayo. Tubag, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya og nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila og nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Tubag, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo o tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og puloy-anan sa mga biniyaan, gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Tubag, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Hesus, karon yano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot og karon mauna, nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako maginusara, kaya nga amahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. There is a beautiful caption that says, "You are not hopeless and helpless when you have God in your life." Kung adunay Dios ang imong kinabuhi, dili ka mawad-ag paglaom, dili sab ka mawad-an og panabang. Mga igsoon, si Jesus nasayod nga ang mga tinun-an nahigugma kaniya. He knows them very well. Kay balo siya nga tinud-anay ang ilang pagbati para kaniya ug naningkamot sila sa pagsunod sa iyang mga lakang. However, Jesus also understands their humanity, their human frailties and weaknesses. Naibalo si Jesus nga konsulayo na sila sa ilang pagtuo o kon mamiligro na ang ilang pagsunod kaniya, managan kining mga tawhana ug mobiya kaniya. Apan bisan pa niining tanan, si Jesus nagpabiling malinawon. Ngano? Tungod kay anaa kaniya ang Dios Amahan. Ug masaligon siya nga dili gyud siya biyaan sa iyang langitnong Amahan. Kini ang iyang gisandigan ug kini ang naghatag niya og kalinaw. What about us? Do we believe that God will never abandon us? Taliwala sa mga kasamok ug suliran, nagmaliyonawon ba kita? Ug nagmasaligon nga ang tanan ato rang malabyan tungod kay aduna kitay Ginoo nga makig-uban.
Jesus is Emmanuel. Usa ka Ginoo nga uban kanato. Kung musalig lang taan ning maong kamatuoran, magmalinawon rata. Bisan pagbiyaan ta sa atong mga higala ug mga kapamilya. Tungod kay mubati man ta nga wala ta mag-inusara. Anaa sa Jesus, kanunay uban kanato. Have peace in me. Mao ni ang mga pulong sa Ginoo. Gusto niya nga kita mukuha og kalinaw diha lamang kaniya. Sama sa mga tinun-an, adunay mga higayon nga mobiya kita na Jesus. Apan bisan pa niana, nagpabilin siya nga atong manluluwas. Siya nga atong magbalantay ug kanunay kita niya pangitaon ug dawaton pag-usab aron mapanalipdan gikan sa mga dautan. Jesus wants us to have peace, and He wants us to repent and to remain in Him. Take courage. The root word for courage is the same with the root word of the word heart. That is why we have the word coronary. The heart is where God resides. And so, to take courage is to connect ourselves with God, who is all-powerful and compassionate. Dili tangay nga mahadlok tungod kay kontrolado sa Dios ang tanan. If God is with us, who can be against us? Mauni ang gisulti ni San Pablo kanato. I have already conquered the world. Take note, Jesus did not say, I will conquer the world. Ang iyang gigamit mao ang past tense, which means it is already done. Siya man ang Diyos, ug ang yawa, walay gahom bato kaniya. Usahay mga igsuon, ang kadautan, murag mo patigbabaw. Pero mura lang. Tungod kay sa kaulahian, mudaog mangyud ang kaayo. Busa mga igsuon, lig-uno nato ang pagtuo nga ang Dios midaog na batok sa tanan nato nga mga kaaway. And we remember this always. You are not hopeless and you are not helpless when you have God in your life. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, among mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulo mo, sundon ko. Mga igsuon, pagampo kamo ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, ang mga halad nga walay buling, maglinis unta kanamo ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langit ng grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan.
angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Ilabi na niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo mao'y among gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo, alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaytas-an. Daygon na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaytas-an. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni mahagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya ug pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao o ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghiusa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi gid ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingping kabayan sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa ni Alberto mga obispo sa tanang mga pari. Kinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himua kaming agay nga makaambit sa kinabuking tunhay uban ni Maria, gaya nga ulid sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila among ikaw nga daygon ug among ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitti nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos sa malo. Ginoong Hesukristo, mangayo kami kanimo nga imo kami luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo na yun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot o natay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang atong panaginigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkit di sa atong Ginoo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, kung ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ginoo, tabangi ang imong katawhan, ug himuang ang imong gibuhong sa langit ng mga misteryo mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na nato ang santos nga misa, manlakaw kita uban sa gugmaw kalinaw ni Kristo. Kalinaw ni Kristo, mukhang kaayos sa Ginoo.